si Maring Helen eh. Morning! Yan po wala isang video. Hindi mo ka manglaba. Ang hiluaning. Ang naman dyan yung mga laki. Di ko ibo mag-ibo. Dan buku pemilih ini lah kan, ini lah doan, kayak one, brown lah, jadi udah nih tak ay. Sa iba na maglaba. Ako na kanino, kaya kami klase. Ano yung pagkabig? Was ano this niya was pero ya po ini tubig penibo sa was pangawag kuan Ewan ko. Init. Nilip this day. Sayang. Masingan ni kay wapang kundi kuan, apay finishing. Ay finishing bahay ni Helen. Patungong utana. Bahay ni Helen. Bahay ini dah, nak pergi. Orang tu bis-bisan, kayak mengwayabog. Apa ni sa balining baja, kayak tu apa menjadi kuan. Bersih. Mana yang kebutuhan anan haning bis-bisan basta na lagi ko dani. Tipid sa tubig kaya mga kuan hinansin sa segundo eh. Sayang mga kubinis sa sabi ng may dabo.
Bukit. Kamuwag. Kamuwag at abo. Pugma, magitiro na po pugma. Servisyo. Servisyo ay kahamanan. Saya naginawa. Hindi. Ito na ako busagi. Ang matantang at kuwang. Bakal. Bilib ko sa salik eh. Kasi makawasa. Taay. May tubig nili dahil sa mga tubig. Ang tubig tayo nini kibilibor. Kaya kaya malibig magid. A few moments later. Naman ko kuan panghilo siya o paglaba. Manguan sa di ko mamahaw. Pwede ko pamahaw. Mamahaw sa kanin jo antag kailaba mo dali na. Muna yung serbisyo sa una. Mga mingawon ko. Pwede po kumapalit o di ang kaila. Mga amiga. Ano rin po daw. Nani. Wala nang serbisyo pa sa unas. Karong panahon nung napa ko yung gamit, pwede pa ko magluto ko ito. Ngani. Maraming ko langon sa bahay. Sama ko sa sila magputo ko rumi. Wala mo ko yung mga gamit. Wala ikon. Kahit na naman tayo tagdis buok. Manong ni pamahaw. Ito nang utana. At yung likod nga bahay nga gamay nga. Asin talo po.
Sa likod, matibay siyang anak na laki. Kanilang hinalin ni, panimahaman. Tatad ning bansa pa mapinisingi, wapay puring. Kuan pa. So hinahinay lagi. Muna ka ni Dani, ano ko Dani mo tambay. Kaya daw rin sa Isidro na alam ko ni Spondiri sa Kuya o Balilihan. Manang unahan sa Isidro na manang munduto na galing mo. Chat na rin gagaw nga. Ani ko sa Isidro, ani ako rin dito. So, magkatas na pwedeng magkuskus. Kuskusan na ang kanta sa siya kay ang brown na. Budoy! Wala mga apo dari mga durante magkamila. Manangad basta mag sudah na gani ko ato bang nag-tripod, awa na. Nagkuk na ilang. Asan mo? Asan? Simba magkaon sa? Simba dahil. Ano yung simba? Para suy ba? Asa? Natamis naman eh. Tama dito yung mana. Pakpak pagkatong ilaw. Day ko no? Yap. Asa cellphone? Nasa cellphone? Asan mo? Kaban mo nga? Football. Amain day? Sino mo dindagan yung motor? Wala naman sila gasolina. Bali mo! A few moments later. Para na rin agahang magluto ko kuan sari sa gulan og prismiki. Yan sibuyas og kuan. Sama ka day? Sama ka nyo to? Sana na kuan di ay sibuyas og ahos. Ang gulay, luto na. Sari with prismiki.